Kung adunay mahiro nga bayani tungod sa pagluwas sa kinabuhi sa mga tao, dinhi sa Sugbo ang mga tao usab ang literal nga nahimong bayani aron lang masalbar ang kinabuhi sa usa ka aspin o asong Pinoy nga gidunggab ang ulo. Sayra nato ang istorya sa ero nga si Bonbon ug ang mga bayani sa iyang bag-ong kinabuhi pinaagi nining report. Kini ang mahulagway nga kuha ni Jezreel Tabal nga nagapukaw sa kaduoy sa mga tawo sa usa ka ero kansang agtang adunay nagtaop nga kutsilyo. Matod ni Jezreel nga kauban niya ang ihamahan ug igagaw dihang nanuroy sila og mga baligya sa Bukirang Barangay sa Bonbon dihang nakita nila ang ero nga naglubog sa kalsada nga adunay kutsilyo sa ulo. Giduol na kini apan nilikay ang ero nga posibleng nalisang busa gikuhaan niya og hulagway ug gipost sa social media sa pamasin nga adunay makatabang. Na may kutsilyo nga kuan diri gilakaw-lakaw ang iro. Nibangon man siya sir kay maligsan man siya namo kundi siya mobangon. So nibangon siya nibula abi na mo plastic ra. Picturean gipost na ko kay mga itakong tabang ato sa kinsay mga nay grupo. Wala makawang ang gihimo ni Tabal kay nakapukaw kini sa pagtagad sa mga taong nagpakabana. Usa na kanila ang animal rights advocate nga si Teresa Marie Vidal kinsa kaduha gyud motunga sa bukid aron ma-rescue ang iro. Sa unang attempt, napakya siya apan uban sa paningkamo sa mga tao nakip na kang Jezreel na palgan gyud ang iro. Tungod kay walay tag-iya, ginganlan nila ang iro nga Bonbon gikan sa ngalan sa dapit diin kini nakitaan. Gidala kini sa veterinary clinic diin gihimo ang medical procedure ni Dr. Ryan Yandug. Kaya ang among plan ato is dead or alive, kuhaon na mo siya para man lang at least malubong og insakto. And if ever mangaybuhi siya pero naglisod na siya, kuhaon gyapon na mo sir. Bisan og gitanyag sa tambalanan ang charity kang Bonbon apan ginahanglan usab kini og dugang financial assistance. Dinhi napamatud-an ang bayanihan sa mga tao nga nagtampo-tampo og kwarta pinaagi sa imani transfer alang sa kaluwasan sa ero ug wa makawang sanglit nang hinubra pa gani ang natigom nga tabang. Nagkakuan sa kong sakto nga kaisog sir ba nga ako siyang akong i-rescue kay kabaw ko nga na ay willing nga move kuan mo finance. Gikumusta namo si Bonbon ug among naabtan si Dr. Yandog nga nagpakaon sa ero sulod sa pet ward niini. Matod sa doktor nga ang pagbalik sa gana sa kaon ni Bonbon timailhan nga luwas na kinigikan sa kritikal nga kahimtang. Swerte si Bonbon kay ang tip of the blade wala ni through and through dito sa brain. Ni slide tungod kay gahi ang bone, ni ang tip of the blade kay ni slide ni bend. Gihulagway sa doktor nga milagro ang nahitabo sa ero kay bisan sa kalawom sa nataop nga kutsilyo wa maigo ang utok nini. Ang wala pagkaibot sa kutsilyo ang nakapugong sa dugo nga posibleng hinungdan nga naluwas pa kini gikan sa tinong kamatayon. So far stable na siya. Wala ko'y nakita ang komplikasyon man. Wala siya'y pagsuka, wala'y seizure, wala'y laing katong signs of paralysis. Stable o anana sa luwas nga kahimtang si Bonbon. Gumikan usab sa mga taong nagpakabana aron padayon siyang mabuhi apan dili lang kutob sa pagluwas kundi ang pag-angkon sa hustisya ni Bonbon nga unta mataral sa hukmanan ang taong nagpasipa kaniya. Ang nahitabo sa ero gikondenar sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo og nakaaghat ni Konsehal Ray Galon ang chairman sa Committee on Laws pag-awhag sa kapulisan pagpangita sa nagpasipala sa ero. Ang immediate kaayo mao ang pagduso og resolusyon pag-aghat sa atong kapulisan, pagpangita kung kinsang responsable ug dayon pagpasakag kasong kalapasan. Yaan ko ni Gelon nga way ordinansa ang syudad patok sa cruelty sa mga ero ug iring hinuon aduna na national law mahitungod nini. Busa mo panday siya og city ordinance nga manalipod sa mga ero ug iring. Malungtaron kayo ni Sir Alan nga atong gitun-an usab ang pagpanday og ordinansa gyud nga specific anti-dog cruelty ordinance dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Apil na itong iring. Ang nahitabo ni Bonbon, nagpakita sa lawom nga relasyon sa mga tao nga giisip dili lang suod nga higala, kundi miyembro na sa pamilya. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.